Maayong adlaw kay Spirit kini si Randy Malimban para sa Ronda Parokya. Malipayong pagsaulog ining adlaw, karong adlaw adunay natulog ka mga kaparsan ang musalmot sa pagdawat sa ilang sakramento sa matrimonya. Madiin maangkon nila ang matag-usa ang kaminyoon. Hapsay ang dagan nga giandam karon sa Family Life Apostolate. Nibanan ni Sister Dandan Katipay ang head coordinator sa FLA sa Holy Family Parish ug ang pundok banay mausab ng andam nini pag-organisa sa maong kalihukan di mismo sa Holy Family Parish Balyo. Uban sa halangdong kora paroko mao si Reverend Father Roger Duran Monsod ug sa pa nag-sponsor sa mga dokumento sa mga kasnunon ug sa mga cake nga ilang ipapot-upload ngadto sa mga kinasal. Sumala sa sumada sa kalihukan, dayo pa lang ila na kining gipapangandaman sa mga tuig pinagi sa paghatag Africana Seminar o pag-update sa mga kasunon sa mga about. Nalipay si Dandan sa maong resulta sa kalihukan ug dugang paniana mapasalamaton siya ngadto kang Reverend Father Roger Dualungsod ang kura paroko sa Holy Family Parish o sa mga kauban niya sa Family Life Apostolate sa paghatag ug pagtagad niini sa mabansay nga mga kalihukan luyo usab sa pagpangandam sa mga about nga kapistahan. Para sa Ronda Parokya, ako si Randy Malimban, I Herald.